Uy, Roseng. Dali, dali. Dali. Ito na nagkabaw mo kay Peting ni Tao. Naughan man ito sa atong tunaan sa kabaw. Mau niya ko rin sa may suba. Uy, Seng, ano ka? Murag labaw pamanggo sa Pirisanto ng naong mo. Saan ka? Paita ni pobreta shoot mo. Ha? Uy, pahit mo lang. Muna gingon nga mas mayo pang dato. Kaya na kang kwarta. Pero kitang pobre no? Wag yun. Uy. Wag siya makatawa, oy. Sangisi na lang, wag yun. Sing, nakadya, Sing. Ikaw na akong gestorya, Sing. Nga nung huwag ka pa man magminyo, isyo. Kuya, maputanan na mo, Sing, oy. Tuk, ano mo sa tayo sa watay kaon. Bitaw, bitaw siya. Nga nung huwag ka pa man magminyo. Daghan kay gusto magigbinyo na ko, Sing. Mamugos binang uban, pero akong gibalibaran. Lami. Bitaw, pasig lang to kasi nga, nagkomedya ko ha. Tinaw na ko ni Sote. Daghan kay gusto magigbinyo lagi yung tanak ko. Namugos lagi ng uban, pero ako lang yung gibalibaran. Nga nung imo magibalbaran. Angang, puro matiguang. Lagi katawa eh. Sekarang mahal na rin magkatawa siya eh. Di ba ka-upward? Kontento ka na ining imong pagpangumalin sa ato, siya. Ha? Gusto po tanan mo? Klaro hari ko to. Why? Siwa, klaro to. Di ba nang tanan ka kung kontento na ba ko sa akong pagpangumalin sa to? Di ba mo to? Kadungog na ka sa akong pangutana, gusto na paglit ka nimo. Tingsik ka lang. Klaro lagi ako. Ano yan? Asa may imong itubag sa mga pangutana? Ang akong tubagsing. Akuan, kining kontento ra ko kay wa mo ko ilaing gibuhi kini ra akong binuhi.